Yes, I do a lot of them, and my friends watch them. Look. Hi, Mom. Nakita na din sa personal. Marag na bakit si Bill. So, nakita na din guys. Di ana si Ma'am Jean, no? Hello, si Ma'am Jean. Arani dyan, kabuutan. Subscribe pa more. Subscribe pa more. Man. Ha? Ano man ha? Ha? Uy. Uli ra bitaw mama ha? Uli ra bitaw mama ha? Dali raman si mama sa dali raman mama. Dali raman mama, uli raman ha? Uy, minaw ba? Uli raman gud si mama. Kasabak ka. Sabak. Kamay na. Atura ko sa Cebu. Ha, uli na ko buhol. Ha? Di maglaag ha. Minaw mama ha. Video call rata ha. Uy. Video call ra ba ta? Video call rata. Mag-video call rata ha. Masabak siya guys. Oh. Kawawa naman yan. Selfie siya talabi. Selfie siya tabi. Mama Series. Babay-abay. Babay na sa kayo ng Mama Series. Babay na. Oh God. Sit on. Ano mo kuan? Biru ka. So guys, nga katang midari series. Si Dante, di dyan siya pwedeng di mo hatod. No? Di dyan na pwedeng di mo hatod na si Jan, ah. Mamay. Mamay yan. Tanaw rabas kamera. Tanaw siya mamay. Mamay, mama. Dante ni. Dante ni. Ako dari sa Mandawi is an R, ano ya? Ay, boss. Is an Mandawi. Masa na sa ospital na, no? Juan, Yusimid. Ah, mo di sa Yusimid. Dagan mo. Diyan guys, alas 2 na. So, naan ako dari sa kuan ka ng UC Mid Dapit. Asa ning dapita dari sa Cebu dya. Kuan ka nang nag-stop mi dari kay sa flight man. Salamat ko dani sa akong gisakyan nga taxi kay nang kabuutan pud ang nasakyan. Si Bus Hiner Lario ay dyan apelido guys dyan. Kuan ka nang adong na lagi ko dito sa airport dyan. Salamat kay si Project Kadugahang biyahe dyan. Shout out ko ni Sis Mona Burki kay taga Talisay din yung taxi driver nga hang nasak dyan. Salamat kadyo boss kay nakasakay ko ka ng taxi nga buutan. Bus Hiner Lario, shout out ko din sa mga Lario dia sa Cebu Talisay. So moagi ta karon guys sa Marcelo Bridge. Yan. Sa mga taga Cebu, taga Lapu-Lapu, pwede na rin na sila mag-agihan.
Ako dari guys sa terminal. Asa ng terminal 1? Tuta. Ato. National man kasi Oh. Ang 1 di ay domestic. mistake. Ang 2 kay 2 international man siya. Alita sa 2. Alita sa arrival na terminal Okay, 2. Departure. Ug kunhay adito man ka Arrival ta kay pick upon man nimo, di ba? Hindi na nagikan. sa Dubai. Kani. Arrival pick up ta. Pero anak ka dinay. Then iguman pwede ra ka mato dito. Iya sila muna og asa man sila dapit dire. Ana sila gawas. Ana sila gawas din na ari sila sakay dire. Kay namo ko ni ban dari wag Ato magkuan. ka na koy anak ka na koy dra pwede ra ka mo lawas nga tumutan ng guard na koy pick upon na Gikan sa Dubai ana. gikan sa Dubai. Kay Dubai to Cebu, Malta to kuan man siya, Malta to Dubai nya. Dubai to Cebu na pud siya. So kanang moabot diri gikan na sa Dubai. Mo si terminal 2. Di mo na mutanan sa ng guard. May tambay lang sa ka, di mo ka mutanan undi na. Nga mayon ra ko nga kuan gud kanang man ako apaso magsundo ra ko. Na may daghang gadto na magisundo diha oh. Wala lagi. Kana sila gipang sundo na nani sila iban. Posible og nato iban maabot na sila din ha. Pero musugat man gadto jud ka ngadto. Tambay lang sa kadya mga lingkuranan ba. Kaya wala pa may oras. Ja salamat kay sa imong kabuutan og kamaayo. Nana ko dari guys sa domestic 1. Domestic 1 oh. To ni. Ay to di ay. Salamat ay boss, salamat. Salamat. Patudlo ko nila guys kay ana lagi wa tama sweet to diri. Magatag diya nga moabot si Sis Ginaida ug si Bibi Caroline. Diya tangi lang po ninyo ugma guys kay kanang alas 4:30 pa man si mo abot. So atangi lang po ninyo ugma guys sa pag-abot ni Sis Ginaida from Italy. Diya dari ko maghuwat ni diya sa gawas. Diya na may daghang kadto nang gihuwat dari sa gawas diya. Diya guys. Salamat di ay nakaabot ko dari sa international airport. Guys, dahil mangita ko dari lingkuranan na may dagang kadto nang gihuwat dari kuan mga magsundo pod. Diya guys kay alas 3 pa man mga darin lugar kay murag hayahay man nagpaminaw dari kay na mga punuas kahoy. Diya dako di ka di ang international. Gamay ra di ay. First time po ko nakatulog dari po sa international kay kuan ba ko di ba yung international ang sakyan pa dong kuan Manila ingana not speakers sa terminal 1 mag terminal 2 masiguro ni lagi terminal 2 diya guys nakakita na po buwak hala lain lagi siya kurma guys kay kuan kanang santan si siya pero gagmay si siya buwak na may buwak na gagmay si siya gingani karon pa po ko nakakita gingani nga gagmay si siya buwak basta makakita ko buwak guys, malipay ko kay hindi mo hangutag buwak. Diyan na guys, diyan kuan ra diyan ka. Cute. Cute ka do siya ba? First time jud ko nakakita ani gagmay ka do siya. Ang kamot kay kulubot. May siya oh. Diyan ay daghan dadto din nang gihuwat pod mga napo sila sundoon. Dari lang po kuga suri-suroy kay nade pi bangko dari dia nade bangko
Diya kasagsag hangin. Mayroon ko maglibot-libot. Pahangin-hangin. Kaya murag ang panahon guys kay kuan kanang amping Ma'am Jean kay na kanang langit. So nagampo po ko nga si paglahang travel guys ayahang flight kay murag 19 hours ang ilang flight. Diyan na gag langit murag ngit-ngit. Diyan kaila mo dani guys karon jud ko nakita wa manis ang mua ni. Kani siya na. Kanang hilak man ni siya oh. So wala na jud ko ilingaw dari guys, wala mahilak siya oh. Ha? Mo ni siya makahiya. So kung walang hiya diyan, yan yung gamot na sa makahiya na walang hiya. Ayan. Ayan oh. Nakakatuwa siya guys kasi pag inaano mo siya na pumipikit siya oh. Ayan oh. Pumipikit siya pag nahawakan mo siya. Pumipikit. Ayan o. Nakakatuwa naman kasi siya pag ano eh. Ayan o. Bakit kaya siya no pag inaano mo siya na pumipikit siya. Diba? Marami dito yan eh. Tawag niyan makahiya. So, pag hinawakan mo siya, umiiyak. Ayan o, mayroon pa o. So, ayan pa o. So, walang ko ilingaw, guys. So, ayan o. So, ayan o. Hi, hello, cute. Hi. Hi, hello. Come, baby. Oh, ay, sit. Come, baby. Hey. Ay, oh. Come, baby. Imo na, sir. Imo na. Imo na. Ah. Oh, inga naman po kamo ah. Dasya na siya. Ako kay Dasyan man. Hi. Hello, baby. Mahaba yung katawan. Oh, parang ano siya, ang iksi din ng paa. Yes. Wow. Gitrain din siya, guys, oh. Sleeping dog siya. Kaya yung papa niya, luwag dito sa school. Oh, nice. Ano siya musulod diha? Ay, ano siya musulod? Cute dog. Ay, nagihang papa diha? Wala. Wala. Wala, pag gitala. Ay, gitrain niya. Come. Nice, guys. Nakita kong iro. Ito ah. Cute ka dyan. Huh? Siya. Sumakawa, manggod sa istis na sa makita akong iro. Kaya ningawon ko sa mga iro ba. Yan na, nalilin na sir po kiki. Itri na dahil sa diri. Cute kayo siya ma. Cute siya kaya itrin siya diri. Sorry na sa airport ba. So guys, sa tangal natin nun guys, kaya murag hapit na mo alas 4. So guys, sa tangil lang po ninyo ang upload ugma guys. Mag-upload lang po karon kay hapon na. Wa pa man mo abot sila sa 4:30 na. So tangil lang po ninyo guys ang pag-abot ni sis Ginaida o ni Bibi Caroline. Hi, hello. Hi Caroline. Nadugay lagi ka, ma'am. Loyan yung Bibi Caroline ay.
So nagkita na dyan winning personal na gwapa. Yay! So very beautiful. Puso ra ba na sa... Ay. Very fun. Why? What? Hi, this is Caroline. What? Yes, I do a lot of them, and my friends watch them. Look. Hi, Mom. Nakita na dun sa personal. Marag na ako na makasigbin. Magana guys sa doon sa hotel.